All Cebuana Girl Group nga sorority doble ang pagpangandam alang sa umaabot nga grand finale sa The Voice Generations karong Domingo. Ani ang report ni Mark Reggie Abella. Gikan sa blind audition pa lang, hangtod na sa semifinals sa The Voice Generations. Mutatak gayud ang matag performance sa gipasigarbo sa Subo nga girl group ang sorority. Gilangkuban ang grupo sa unom ka mga talented singers nga sila Jackie Chan, Aki Omega, Kayla Barrientos, Aina Abella, DJ May Dante ug Jessica Rojas sa nagkaduol nga grand finale night karong Domingo sa The Voice Generations. Mas gitutukan nila ang ilang mga kaugalingon. Handa mi physically, emotionally, spiritually, and mentally, as well as vocally. So every day na jud ni schedule ana anya mo na mo ang literal nga pagpangandam. Samtang atol sa The Voice Generation Finale Media Conference, game na game kaayo ang girl group sorority sa pagtugan nga nagtinabangay sila sa grupo og sa Music and May duo kinsa pareho mga Bisaya og taga Central Visayas. Matod sa sorority og Music and Me duo nga bisan competition kini, dakong tabang kanila nga daghan sila mga Bisaya nga nakasud sa grand finals og nakasuporta usab sa matag usa. Dugang sa sorority nga pinaagi sa abag ni Team Chito paningkamutan nila nga ihatag ang all-out 100% nga performance. Maong hangyo nila sa mga kapusong Bisaya nga, yes, giauhag namo ang tanang mga Bisaya, tanang mga Subuanong tanan nga nagsuporta sa sorority kung asa man mo ani kalibutan na. Please supporta rin kami o buta rin kami sa among umaabot nga grand finals. kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.